This year, as we begin 2021, daghan ang angay natong pasalamaton sa niaging 2020 nga bisan pa taliwa ta gihapon sa pandemya, ang giagian nato grabe, dakong problema, dakong hulga, nakalingkawas ang Bohol. So kato nato sa masipang pakpak ang atong lalawigan. Nahunaa na 1.3, 1.4 million ang lumulupyo sa atong lalawigan. Apan sa karong panahon ang mga kaso nato, di naman siya mulapas sa 20 ka kaso. Ang recovered, more than 700. Ang kamatayon, wa niabot sa 20 fatalities. Mao nga, there is so much to be thankful for. Ang ay pasalamaton nato ang atong labaw nga makagahong nga nakalingkawas ta, nakapanalipod ta diri sa Bohol. Bisan pa taliwa ta sa pandemya, natapay giatubang na bag-ong variant sa COVID. We are prepared. Ug ang atong mga programa, wa nato gipasagdan ang mga panginahanglan nato sa mga kabaranggayan. Major projects sa food security, sa agriculture, nagpabilin. Bagong mga proyekto, kabahin sa patubig, para sa kada barangay, 100,000. First time na atong nahimo sa atong lalawigan na sa administrasyon ng tanang barangay, matagaan ng 100,000. Initial pa ni. Posible na, especially kung kabahin sa tubig, madugangan pa. For the first time po, ang kada pamilya, more than 350,000 lang natagaan nato ng 8 kilos rice. O napay mga gustong makaapas, sila po patagaan pa nato og ayuda sa umaabot nga panahon. Ako kay namo pasalamat sa iyang pagdumala sa atong lalawigan. Salamat kayo Governor Artiap sa imong gihatag nga ayuda sa matag barangay sa lungsod sa Luon. Ako na po pasalamat sa atong Governor Artiap nga gitagaan kami og 100,000 para sa among patubig sa among barangay. Ako na po pasalamat sa kada barangay nga gitagaan ni iyang mga financial assistance. Nagpasalamat ko dako sa gihatag ni Gob nga panubig sa among barangay, halos sobra katunga sa among constituent. Ang iyang gihatag nga panubig among mapahimosran sa mga constituent sa among barangay. Akong pinasinggasing nga pagpasalamat sa atong pinalanggo Artiap sa iyang nakong tabang para sa among barangay. Kita 200,000 pesos para di sa tanang katauhan sa barangay sa. Nagpasalamat ako nga gitagaan kami og proyekto nga pamutubig ni Governor Art nga makatabang na kani sa amuang barangay para nga mahatagan na namo ang mga walay tubig dito sa amuha sa Baukan. Daghan-daghan kaayong salamat Governor sa imong pagtabang kanamo sa among barangay. Ako kayo akong pasalamat sa atong halanggong Governor Artiap sa iyang tabang sa barangay Katagbakan Sur labi na sa panubig kay sa pagkakaroon ang among daycare center sa Katagbakan Sur is wa pa in taon tubig. Labi na sa mga estudyante, mga kabataan, mga eskwela sa daycare. Among nasikasing pasalamat na pag-forward sa mga gobernador para sa mga paghatag ng maong financial para sa maabot sa mga katawhan sa maong tubig into level 3. Daghang kayong salamat sa atong mabtik nga gobernador sa atong lalawigan Bulanon, Governor Artiap, sa paghatag namo sa financial assistance nga among yung gikinahanglan sa among barangay alang sa programa sa panubig kay galisod og tubig sa isla man ang amoa. So daghan kanong salamat Gob sa imong kaayo o ubanan sa staff sa Sangguniang Panlalawigan o sa tanan nga mga atuang kauban sa Padayon Bulanon. Daghan kayong salamat. Ang hangyuran ako ninyong tanan, maghiusat ang tanan kanunay. Trabaho rata. Let us remember na sa grupo nato karon, buhat ang pasultion, dili sulti ang pabuhaton. Okay ba?